Kadtong nahitabo nga unang insidente nga gibabagan gyud ang ato mga Navy nga niadto sa pag-supply og pagkaon sa nang lugar dihang naatay barkong gubaon nga naay mga tao didto. Wa kalahos kay gi babagan, gi ilugan sa armas nya na mga putol pag itong tudlo sa usa ka Navy nato. Ang ilang usas mga rason, wa sila makabuntog kay outnumbered sila, kay daghan kaayo ang Coast Guard, nagdaa pag yung mga puspos at sa sundang bato nya. Sila dili allowed nga mogamit og armas na nakuha hinuong ilang mga armas kay outnumbered nya. Pila ra man to kabuok? Kung mantingin to kaabot og 30 kabuok ang miatake nila nya, mga 8 ra kabuok atong kuan, atong mga Navy. Kamo, 8 ra mo kabuok nya atakihon mo 30 kabuok, kaya dili? Nya nagdaa pag yung mga sundang, puspos nya, imo kamot ra imong gamiton, kaya dili? Ah, di kaya, surrender na lang. Sa unang pagbasa, maunay gipakita nga sitwasyon: outnumbered ang sundao sa Jerusalem, sa syudad sa Ginoo, kumparar sa nagsingabot nga taga Assyria, 185,000 fully trained and armed soldiers. Nya bantugan pa gyud kay ning taga Assyria kay purting daghanang mga nasod ila nang gipangsong o gipanglaglag. Mao nang giingnan siya sa hari, ayaw na lagtuga-tuga diha. Giingnan sa hari sa Assyria, gipadad-an og suwat, ay na lang mog sukol-sukol, diretso na lang mog surrender, kay kung mosukol mo, unsa man gyud inyong dag-anan? Hurot gyud mo. Og kamo pay hari sa Assyria aw sa Jerusalem kadto si nga nato aw hari sa Israel si Ezekias, unsa man mo surrender dili? Naara kay mga 50,000 ka mga sundao, unya ni ay mosong 40 kabantugan nga mga sundao, 185,000, unsa man surrender dili? Surrender dayon ana. Pero lahi ang gibuhat sa hari. Ningadto siya sa Ginoo, didto siya ni surrender, didto niya gisurrender ang iyang kinabuhi ug ang iyang pagkahari, ug nangayo siya sa Ginoo og panabang, ug iyang giila nga ikaw, Ginoo, Dios gyud ka sa tibuok kalibutan, kining langit ug yuta ikay gahimo ani. Pero karon nag-away-away nami, pero kami, ako anha gyud ko motuo nimo, dili ko mahadlok aning usa lang sad sa imong mga binuhat. Hatagi ko sa imong panabang og ipaila nga kining akong gituhuan nga mao ikaw, tinuod gyud kang Ginoo, dili ka pareha adtong mga Ginoo-Ginoo sa laing mga nasod nga ilang gisulo, nga ila rang gipangsunog. Ipakita sa kalibutan nga ikaw tinuod nga Ginoo nga akong gituohan. Ingon ana ang pagsurrender ni Ezekias, ang hari nga nag-ilas Ginoo. Unsa may nahitabo? Nitubag ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías, kanang hari sa Assyria dili na makasulod sa imong syudad, dili gani na makapaduol. Ug ato ginang hunahunaon, unsaon guna pagbabag, no? Unsaon pagbabag anang pertingil-ngiga mga sundao nya di kasulod, di gani kapaduol? Ah, mao di ay kay pagkagabi giadto sa anghel o gipatay silang tanan, 185,000. Pag ang hari na lay gibilin, pag matas hari, pulos naman ipatay ang ako mga sundao. Ni pauli oy, ni pauli ang hari. Unsa pa may kapuslanan ang magiatong sulongon? Mao na kung kita tingali sa tibuok Pilipinas mudangop kita sa Ginoo ug magsubay sa iyang kabubuton, bisag kinsa pang nasura, bisag unsa pa kadako nga nasod nga buot mo dagmal nato, pamatyon ra nas Ginoo, no? Mao sa nahitabo gyapon sa Israel katong sa Ehipto, Egypt, likay sila nya, gigukod sila balik, puwerte gyapong daghana sa sundao sa ni Paraon, ni Pharaoh. Unya moatake nila sila, wa pa sila trained nga mga soldiers kay kuan raman to sila dito, mga workers raman sila. So simple ra kayong ilang abilidad sa pagpakig-away, samtang kadtong moatake nila mga ngilngig ito kayong mga sundao ni Paraon, ni Pharaoh. Unya sa ilang kilid, Red Sea, dagat, ug moambak sila sa dagat, lamyon ra sila sa tubig, patay silang tanan. Ug mosukol sad sila ni Paraon, ana samot na, mura ra sila piso nga kunis-kunison sa leon. Ana unsa may gibuhat ni Moises? Nisalig sa Ginoo, "Lord, unsa may buhaton?" Sa simple ra kay na, "Way espada ang gamiton ninyo, patay naghurot inyong kontra, eh?" Ana gituy-od ra ang iyang kamot, ang sungkod ngadto sa tubig sa dagat. Nabuak na yung dagat nya, nibalhin na yung tong kayo nga nagdilaab ngadto sa likod nila, gatamwag na sa dagat. So adlaw ang sa side nila nya, ang likod ngit-ngit. Nangatuog ang mga parao, ang mga sundahong paraon, kay gabi naman, ituog sa sila. Ana labang dayon ngadto mga Israelita. Sus, pagmatas mga taga Pharaoh, naan naman dito sa atbang, gukod sila. Pag abot tunga sa dagat, gipalapok sa Ginoo ang agianan, di nakatuyok ilang mga karwahe, ilang mga chariot, hasta sila lisod naglihok. Giingon dayon sa Ginoo, "Sige, naman na sila sa taliwa, porting daghana, murag mga hulmigas. Ibalik og tuyod imong sungkod ngadto sa dagat." Nibalik dayon ang dagat og sirado. Porting pataya, eh. Hurot gyud tanan, way espadang gigamit. Nagailog ra pa ta diya sa dagat. Patay dayon ang mga buangon ang dagat. Pero wa ta magtuos Ginoo, nisalig ra tas atong gahom, nisalig ra tas atong mga pamaagi kunuhay sa atong kinaiyang tawhanon, abilidad nga tawhanon, samot na gyud og atong gibutangan ang atong kinabuhi og daghan kay mga sala. Wa ta magsunod sa mga pagtulunan sa Ginoo, patay kita diha. Makunis-kunis kita. Muna manghinaot ta nga kita dinhi sa Pilipinas nga mga 80% more or less Katoliko, puy-an unta ni natong pagtuo ha. Ug unsa man ang pagtuong Katoliko nga atong angay gyung batunan? Unsa may iyang mga buhat? Matod pa ni Hesus, "Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan padong sa langit. Kay ang daan sa impierno lapad og sayon, pero ang daan sa langit sigpit og lisod." Nya unsa man ni siya nga daan padong sa langit nga sigpit og lisod? Ang pagbiya sa sala. Gilingya imong tupad. Ing na sayon ra bang biyaan imong sala? Na sayon ra? Unsa maroy sala nga paborito nimo? Sayon? As a nation, ato na lang ning i-mention ang mga nag-una gyud nga mga sala nato nga mga Pilipinos. Una, graft and corruption. Recognized na kita ana nga kita usa sa mga top 5 tingali ta sa graft and corruption. Sukad pa na nag-eskwela kog high school, kadungog na ko anang kuana nga sa ranking sa mga kurakot kaing mga leaders sa tibuok kalibutan sa mga nasod, usa ta sa top nations or natas top 10. Karon top 3 naman tingali ta, nag-anam naman tag ka bright. Ako sa una sa overall. Pag first year nako, first grading, top number 37. Niya, pag second grading, murag top number 21. Pagka third grading, top number 13. Pagka fourth grading, top number 7. Malipay mo ana og inahan mo dili? Oh, sa una, sa graft and corruption, top number 10 ta. Karon tuwa na tas top 3. Malipay mo? Unya ikaduha nga kuan nato dinhi, ni anato ang daghan kay mga smugglers. Musmagol aning atong mga goods, aning mga imported nato nga mga goods, si smuggle na nila. Unya drugas, smuggling sa drugas. Wa man gyud drugas nga. Adi man sa na smuggle dang ubang drugas kana dahil nas drugstore. Kana mga illegal drugs. Kusog kay tana dinhi. Dako kay nang sala mo na suyop gyud to the max. Drug addiction karon ni baha na sad kuno. O na ilang mga data, pangutan-alan ning atong mga opisyal sa gobyerno, tinuod bang nagbaha? Pero sa balita nibalik na sa nang tagpila ka milyon ang na-intercept, pila ka taon sa kita na sad ta diri sa atong palibot na nay managsigig bahas-bahas hangtod buntag. Wa may laing gibuhat ana. 90% pulos gyud na mga buangon nana sa dron. Mga batanon, wa nay hunong, sige lakaw, magpinusilay pa usahay. Ana, nanay na nasa dibalik na sad ang mga tulis, kabati na sa tahapit kada adlaw, gitulis, ana, gipatay, ana, nana sa dron, nibalik na. No? Nya, mahunong ka ni nato, Pilipinas. Kanilang sang duha. O kita sa dinis Pilipinas, kusog kay nato kining dumot sa mga politicians. Kana bang dumot to the max? Mga selfish kaayo ang ato mga politicians. Hinon, apil na sad ming diri simbahan, daghan sa mga pari nga selfish. Kana bang ang kaugalingon ra gyud gitan-aw ba? Ana. Mao na nga niingon si Jesus diri, og gusto niyong sulbaron kining tanan nga mga krimen o kini mga problema sa sala nga ning baha sa atong kalibutan, matud pa niya, buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulun-an sa mga propeta. Kana bitang mubuhat ka ngadto sa uban, unsay gusto nimo nga ilang buhaton nimo? Gusto ba kang patumaron og drogas ang imong anak? Ha? Gusto ba ka nga mangawat or kawatan ka? Gusto ba ka na? Ayaw pangawat. Gusto ba ka nga mamakak gina kanunay ang imong isig katao? Bakakan ka? Ilad-ilaron ka? Ang ilang termino ana karon sa atong social media, mabudol ka? Kana bang pasaligan ka nga united kay mi, unya magbuwag ra day at the end. Di ba? Common man nato bisan dinhi simbahan, sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanako. Kiss-kiss dayon, pakpak pang mga tao, inighuman dayos kasal, dangtag pila ka tuig tuan na nagbuwag na. Kusog ang magbuwag, din arba mananghid. Amo sa nakaron. Ana. Nindot kayong pasalig, panahos kumpanya, kay maghiusa gid mi, paras kalambuan sa nasod, magtandim gid mi. Wada nga tig tulo ka tuig, tuan na, nagbuwag na. Ana na, mga bakakon. Kaya nga naman, selfish man, interest, ang gihuna-huna. Kanus-a man ta maghuna-huna sa kaayuhan sa uban. Matod pa ni Kristo, love your neighbors as yourself. Mao na ingon siya, do to others what you want others do to you. Aron mahusay ta. Og di ka gustong tamparoson, ayaw panamparos. Og di ka gusto nga kurakoton, ayaw pangurakot. Og di ka gustong bakakan, ayaw pamakak. Og di ka gustong libakon, hunong sad sa pagpanglibak. Di ba? Ug di ka gusto nga luguson, ayaw pag sexy-sexy diha. Pakita-kita ka ng hapit tanan, gamay na lang kay gitungtong, unya gripon ka, dayon kag reklamo. Buangon ka. Tabuni, aron wa nay daghan, ayaw na mo pag prostitute, tungod lang anang kwarta. Prostitusyon. Nya kada mga porn. Nganong di man gina makuha sa atong gobyerno kanang internet nga mahog ra man gina, makontrol ra man gina nila diya sa atong sa nga nang kontrol sa social media, NTC ba na unsa nang kuana? Pwede ra ginang i-ban na nila nga wa na gid nang porn, di gina musod sa atong network diri sa Pilipinas. Pwede ra gid unta. Ha, uban ganing nasod, labi na kana mga istriktong nasod, ang ila ganing news didto hasta tanan ang musod, ang ila ra gyud. Di ka kakita ka moadto ka silang nasod, tan-aw kag TV, ila ra gyud. Tan-aw kag lain nga mga channel, wa gina didto ana. Nya naa gani makasud nya mulapas og jutay sa ilang kon kay paspas man kay ilang monitoring, mulapas og jutay sa ilang standard, cancel dayon. Pero kita dinhi, sos, nagbaha mga bata nato, mga batanon. Mao na maghimo-himo tag divorce bill, kay ang divorce bill kuno solusyon sa nagkabati nga kahimtang sa kaminyoon. Unya ang mga porn og di na ihunong, mao man ay dako kayong hinungdan nga nagguba ang atong mga kaminyoon, kay ang mga nagminyo nagtinukangay naman daan, mga buntis naman daan, wa naman tong purity, wa naman tong love. Ang lust man mo ilang hinungdang nagminyo, mabdos na ko maong nagminyo ko. Nya inig human din, file dayong divorce tungod kay napugos ko pagminyo kay mabdos na ko. Nganong namabdos man ka? Kay nagsige mig tan-aw porn. Unya pag sige tan-aw porn, uyaban mi pagkita namo, ha, pulpog dayon. Unya og di na natukwaon nga mao man ay cause, ang sala man gyud makaguba sa kaminyoon, ang sala mo'y makaguba sa atong unity, ang sala mo'y makaguba sa atong prosperity. Kuhaan ang sala. Nya, divorce mao'y solusyon. Istoryahe, tanawa ko na agad ang mga na nag-divorce. Nawa ilang sala, wa, nag-divorce na sa lain. Kay pag human sa ilang divorce, nakikita na sa lain. O niya, ang imong sala, kanang imong pagkaigihan, kanang imong kanang selfish, nawa di ay, wa, pag abot ta sa bago, gamayng ligas, divorce na sad. Mo nagasigi na lagtabok-tabok hangtod mo abot nagkatulo, kaduha, kalima, maka-divorce. Luoy kay tanan. Huna-huna ako ng imong kinabuhi, lain-lain imong partners imong kinabuhi. Dryness. Nya kadto mga bata nga inyong na-produce, dryness pod lang kinabuhi, nabati ang katilingban mo nang nisaka og maayo ang atong mga depressions ug ang atong mga hikog sa atong mga katawhan, labi na sa mga batan-on karon. Kay ang sala mao na si Kristo siya sud mo sa sigpit nga ganghaan. Unsa man ang sigpit nga ganghaan? Ang purity, ang holiness, ang love, constant love nga bisan to your enemies, love them. Kamo, ako lang imong testing-testingan ini ginagmay, palit lang mog slot kanunay. Bisag kada lang gyud semana palit mog slot. Unsa man sayo na lisod. Oy, tubag. Oh, kaysa igasto na ninyo sa swertres, igasto na ninyo sa si pamalit ang mga bagong gadgets, pamalit ang mga bagong sandals, nag-awas-awas lang ng inyong mga sandals diya sa inyo, mga sinina ang bag-o, ala perti nang daghana, galibog na kag unsay isulob hangtod imo na lang paris-parison ang color sa buhok, ang color sa lipstick, color sa bag, kay perti na gyud daghana. Nganong sige kag palit ana? Ilis-ilis, ipalit na lang nag-slot. Usik-usik lang kasi imong kwarta. Ipalit nag-slots. Itabang na sa imong silingan. Unsa may sunod mahitabo, naa day nimo ang kalipay, naa dayon ang grasya, magbaha ang proteksyon sa Ginoo. Unsa may ihatag sa Ginoo? Na gipasalig niya sa atong tubag sa Salmo. Unsa may tubag nato sa Salmo? Ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. God will give us His protective care, protective love, protective power. Nya kung ang Ginoo nay magsagang nato suma sa gipamatud-an diri sa unang pagbasa, wala ka nang hahanapin pa. Wala ka nang kakatak sana pagsulti sa Tagalog. You have nothing to be afraid of. Wala ka nang kakatakutan. Ah, di ba? Sige, lingi sa imong tupad. Ingna may gid ay mo palitag slot. Ingna kana ra gid ay mo atong business, mo palit ra gid tag slot. Ah, muna salamat kayo nga ang atong SBF DAG niabot nag 26,762, naapay 33,238 ka slots nga available kag 500 pesos per slot. Nya naa ni 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sag 72 ka 16 slot challenge. Atong pakpakan. Yes, salamat kayo. Ang ato sang MMHD para dito sa Kapilinya di Fatima niabot na sag 2,843 ka slots. Ang atong halin napay 3,157 ka slots nga available tag 1,000 pesos per slot. Nya nasa ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000. As of yesterday na nasa tay 8 ka 20 slot challenge. Ah, pakpak na sad. Salamat kayo. Ang ato sang DSAP open pa kanunay katong investment slot nga tag 500,000 pesos per slot, nya na 25% interest per annum. Kini siya daghan na kay nahimo ang atong slot-slot nga nindot sa atong simbahan, sa atong katawhan o sa katilingban. Dinhi ta mo invest, dili ta sa atong self, kay kung ang atong self atong tagaan, mabungkag ra gid ta, mga matay ra gid ta nga way pag-abot ngadto sa langit. Og kay mao manay lisod ang paghigugmaay og pagtinabangay, musod ta kay inig aksyon na tugsod, ang Ginoo nay moagak nato, ang lisod mahimong sayon, ang sigpit mahimong lapad og ang bugat mahimong gaan, kay ang Ginoo naman mao'y nagsagang kanato.